Kay mayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo ni ining adlaw sa pagkabuhay. No? Ang adlaw Domingo karon mao na ang adlaw nga nabuhi ang atong Ginoong Hesukristo. Pero dili kara tuig namatay ang atong Ginoo. Dili kara tuig nabuhi ang atong Ginoong Hesukristo. Kundili kasaragyot nga namatay ang atong Ginoong Hesukristo dito sa cross. Og ato lang gihandom kara tuig ang iyang kamatayon. Dili bot sabton nga panahon sa Huwebes Santo, Biyernes Santo, or pagabot sa Sabado nga patay gihapon ang atong Ginoo. Mao na ang pagtuo sa uban. Mao na ang uban dili mukaon og karne panahon sa Biyernes Santo. Unsa ang kasagari kinakaon? Malingaw ko sa Facebook. Kaya halos mga post puro binignit. Unsa may koneksyon na ng binignit? Masuya na lang ta. Oh, masuya na lang po tawag tanaw. Ang ito noon, makaunahon na nataghimog binignit. Nyawa tay kwarta. Binignit may gabi eh. O, tanawa, wa sila nang hatag. Salamat sa Ginoo sa iyang gugma nga iyang gibuhos. Tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gibubo sa atong mga kinabuhi. Iyang gihalad ang iyang kinabuhi dito sa cross. Unsa ang tinuod nga mensahe sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagkabanhaw. Ang pulong sa Ginoo karon nga atong pamalandungan mga kaigsunan, atong makita diha Juan kapitulo 20 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 20. Ingon siya, sayo sa buntag sa unang adlaw sa semana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato giligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro og sa tinun-an nga gimahal ni Jesus. Og giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo. Og wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro og nahiuna pag-abot sa lubnganan. Milili siya sa lubnganan og iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya og midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan. Ug nakita niya dito ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab og nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Unya na mauli ang mga tinun-an. Apan si Maria nagtindog nga naghilak dito sa gawas sa lubnganan. Unya miduko siya aron paglili sa lubnganan. Ug nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus. Ang usa dito dapit sa uluhan ug ang usa dapit sa tiilan. Babae, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Si Maria mitubag, ila man gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niya sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarog dito apan wala siya makailanga si Jesus di ay kadto. Babae, nganong naghila ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tugaan ni ako kung hain mo siya ibutang kay kuhaon ko siya. Si Jesus mingon kaniya, Maria.
Og si Maria mitubag kang Jesus og miingon sa Hebreo Rabuni nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako gikapa kay wala pa ako makabalik sa amahan. At tua hinuon ang akong kaigsuunan ug suginli sila nga muadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Ang Ginoo magapanalangin kanato karon nga buntag sa iyang mga pulong. Duolo nato ang Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. Mahimayaon ug dalaygon nga Dios na ini nga kabuntagon. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga among gibasa. Ang akong mga pag-ampo Ginoo samtang amo kining pamalandungan. Among pagatun-an ang imong mga pulong. Andama Ginoo ang tagsa-tagsa namo kamakasing-kasing. Bubuhi kami Ginoo sa kaalam nga gikan kanimo aron masabtan namo Ginoo sa tin-aw ang imong mga pulong. Gamita pod Ginoo kining imong ubos nga ulipon ingon nga imong instrumento aron mapaabot Ginoo ang imong gustong mensahe para kanamo karon nga kabuntagon. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan kini ang akong mga pag-ampo pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga atong gibasa. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa akong gingon kaganina, ang atong Ginoo wala nagpabilin sa lubnganan. Ang atong Ginoo kas-ara siya namatay. Niadtong mianhi siya sa kalibutan, gilansang siya sa cross, gidala siya sa lubnganan, unya human sa tulo ka adlaw, nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo, unya human sa 40 ka adlaw, mikayab siya sa langit, nibalik siya dito sa trono sa tuo sa amahan. Ug nakaron siya nagalingkod dito sa trono sa amahan. Mao namang kaigsunan ang maayong balita ang gipaabot kanato. Pero gikasubo nato dako nga daghan sa mga tao nagtuo matag Biyernes Santo namatay ang atong Ginoo. Daghan sa mga tao nagsaulog sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo pero wala mohaom sa insakto nga selebrasyon. Subagay, dili man po nato sila mablim tungod kay wala pa man sila kabalo sa kamatuoran. Bisan tuod ang uban kanila nag-claim nga nagtuo sila sa Dios. Bisan ang uban kanila nagunahuna nga naa sila Dios pero wala sila kabalo sa kamatuoran. Diha nato mahibaluan nga wala sila masayod sa kamatuoran tungod kay ang ilang paagi sa pagsaulog sa kamatayon ni Kristo wala mahisubay sa insakto nga selebrasyon. Ang tinuod nga selebrasyon mga kaigsunan sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, kanang malipayon ka. Kay namatay ang atong Ginoo para kanimo, para kanatong tanan. Ang uban moingon usahay, unsa man ang imong naong mura man kag Biyernes Santo. Ang buti pasabot sa Biyernes Santo, kaguol. Kay namatay kuno ang Ginoo. So na, ingnan mi sa among mamagpapa, sa among mga uyuan. Dili mo maglakaw-lakaw o gadlang Biyernes Santo kay manggawas sa mga bitin. Oh. Unya, ayaw yun mo sige pabadlong kay pag masamad mo, uloron yun na kay walay Ginoo. Maupod na ang among namatan. Pero sa diyang nasayod sa kamatuoran, dili dayto insakto. Bawal magprito kay makataom-tom sa naong. Tanawa na gud na nga mga pagtulunan sa mga katigulangan sa mga karaan. Masamad ka sa Biyernes Santo, uluron. Dili maayo kay walay Ginoo. Daghan mga pagtulunan nga wa mo haom sa insakto nga selebrasyon sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Mabitaw ng pulong sa Ginoo nag-ingon, kung kamo nasayod sa kamatuoran, ang kamatuoran mo'y muhatag kaninyong kagawasan. Kung wala ka nasayod sa tinuod nga kahulugan sa gibuhat ni Kristo dito sa cross, dili gyud ka mahimong gawas nun sa pagtulunan sa mga katigulangan. Kanang nasunod nato nga mga pagtulunan sa atong mga karaan nga mga katigulangan. Hangtod karon dili nato mabiya-biyaan tungod kay nagtuta sa ilang pagtulunan. Ngano man tungod kay wala ta nasayod sa kamatuoran. Manang pulong sa Ginoo nag-ingon, kung nasayod ta sa kamatuoran, ang kamatuoran may muhatag kanatong kagawasan.
Bisan bitaw sa kanang mga korte, pag nahibaluan ang kamatuoran, mahimo man kang gawas nun nga giakusahan. For example, gipasangin lang kang gipatay, pero ni gawas sa investigasyon nga dili ide ikaw nagpatay. So nasayra ng kamatuoran. So mahimo kang gawas nun. Inana po diri sa langit ng mga butang. Kung wala ka nasayod sa mga butang langit nun, tungod kay dili ka gusto maminaw sa pulong sa Ginoo, wala kay panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, digyog ka mahibalo sa kamatuoran, ug tungod kay wala ka nahibalo sa kamatuoran, dili gyud ka mahimong gawas nun mga kaigsuonan sa pagtulunan nga iya sa kalibutan. Mao nang pasalamati ang Ginoo nga nasayod ta sa kamatuoran. Ug tungod kay nasayod ta sa kamatuoran, dili na ta nagasunod-sunod sa pagtulunan sa mga katigulangan. Daghan man mga pagtulunan sa atong mga katigulangan nga maayo. Nga wala mo sukwahi sa pagtulunan sa Dios. Kadto padayonon hatuto siya nga atong ikinabuhi. For example, kanang kinaiya sa atong mga katigulangan nga moingon, kanang naabito bisita, badlongon dayon ng mga bata. Shh, ayaw mo sigig saoy-saoy din ha, kay naatay bisita. Maayo na siya nga kinaiya. Pero kanang pagtulunan sa ato mga ginikanan nga dili mo simba sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ato na siyang biyaan kay dili na mao nga magtulunan, kay kanang nga pagtulunan may mudala kanato sa impierno. Imagine na, ang imong simbahon ang binuhat sa Dios, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, dili nato simbahon. Sa akong giingon, daghang mga pagtulunan sa atong mga ginikanan nga pwede paghihapon nato na ikinabuhi hangtod karon tungod kay wala mo sukwahi sa pulong sa Ginoo. Pero mga pagtulunan sa atong mga katigulangan nga mo sukwahi sa pulong sa Ginoo, ato na nang ihiklin. Dili po ti pasabot nga wala nato sila girespeto, wala nato sila gitahod, apan tungod kay ang ilang pagtulunan wala mo haom sa pulong sa Ginoo. Dako kayo nga akong pagtahod sa atong mga katigulangan. Pero pag imusukwahi na gani sa pulong sa Ginoo, bisan og dako ko pagtahod sa ila, digyog kumutuman ana. Sama pananglitan. Nayo sa katao nga nagingon sa ako, Pastor, abi nimo, musimba ko diha sa inyo, kung di lang mininyo bawalan nga magpadayon sa among pagdiwata. Ingkutay, di yun na siya pwede. Kay mo na ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Tataw kaayong ng Biblia nag-ingon. Nagikaligot-gutan yun na sa Ginoo. Nga nung ikaligot-gutan man na sa Ginoo, tungod kay nahimo na siyang kompetensya sa Ginoo. Tanawa ragod karon daghang mga tao dili mo simba sa Ginoo tungod ana. Manang ikaligot-gutan siya sa Ginoo, ngano man kay nahimo siyang kompetensya sa Ginoo. Which is kung imong tan-awon ang nagmugna ni ana dili ang Ginoo. Kadtong mga anghel nga gihulog sa Ginoo dinhi sa kalibutan nga mo'y nagmando sa mga tao sa atong mga katigulangan sa una nga wala pa nasayod sa kamatuoran. Munang abot lang og unsay paagi sa Ginoo sa ila. Bagay kung imong tan-awon kadto sila wala pa mangyud masayod sa kamatuoran. Blind mangyud sila. So kung namatay sila nga wala sila masangyawi sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo na'y bahala sa ila. Ang karon lang nga panahon, mao'y pinakapiligro. Nga naa na ang pulong sa Ginoo niya, gibaliwala gihapon nato. Muna ang lisod unya nato, i-justify atubangan sa Ginoo. Labi na kita nga silingan na nato ning simbahan, nga nasa atong tugkaran ng simbahan. Lisod na nato na unya i-justify diha sa Ginoo. Nga moingon ta, Ginoo, wala man ko kasayod. Katuragong katong nahitabo bitaw sa panahon ni Noe. Nadumduman ninyo ang nahitabo sa panahon ni Noe? Nga, ingon ang Ginoo, kinahanglan magbuhat mog arka kay palunupan ako ang kalibutan. Giwali na ninyo nga maghimot ang arka kay palunupan sa Ginoo ang kalibutan. Ang mga tao, gibaliwala lang. Ang gisulti ni Noe, giyaga-yagaan si Noe, gilutos si Noe. Pero unsa nay nahitabo sa ilan ni adtong nagsugod na pag-ulan, nagtubo ng tubig, narealisar nila nga
Tinuod gyud ay ang gingon ni Noe. Kara mga tao nga mudasmag dito sa arka, kay naglutaw-lutaw ra man ang arka. Mga tao nga makadasmag dito sa arka mo ingon, Noe, abrihi kami. Nagtuo ko kadtong nga mga time, grabe ang pagbasol sa mga tao. Pero lagi kanang giingon nato, ulahin ang tanan. Kabalo mo, kanang mga tao nga makasinati sa kanang pagbasol. For example, kanunay kang ginasultihan sa imong ginikanan, nak, pag hinahinay sa pag-drive. Example na ako itong batanon bitaw nga namatay diha sa baryo nga nabangga sa katong poste signboard. Matod pa sa iyang papa, sa wala pa daw siya namatay, gigako siya og nangayog sorry. Pasaylo ako. Katong iyang pagpangayog pasaylo, nagbasol to siya. Siguro dagang mga panahon nga ingnan siya siyang amahan, ayaw pagpakusog-kusog og padagan. Pero niya itong nasinatian niya itong na-disgrasya na siya, nagtuo kong nagbasol gyud siya. Sa iyang kaugalingon, nagunahon na gyud siya, nganong nagpakusog-kusog man kong padagan, nganong mamang kumaminaw sa akong ginikanan. Pero ulahin na ang tanan. Mao na mga kaigsunan. Di na nato paabuton nga moabot pa ta sa punto ngayon ana. Kini bitaw mga Kristohanon nga usahay, adisir pa magtininuot, magseryoso sa pagpangalagad kanang naanay mga trahedya nga moabot sa iyang kinabuhi. Musugot ta sa dili pag tinuod tang anak sa Ginoo niyang nagligoy-ligoy ta diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Adadon gyud ta sa Ginoo sa kanang punto sa kinabuhi nato nga magtulutimbang ta. Paaboton pa ba nato na sa atong kinabuhi? Ang tinuod nga mensahe sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo, nabanaw siya para kanimo. Para kanatong tanan. Ang mensahe nga gusto ipaabot sa Ginoo sa ato, atong ibalita nga si Kristo wala nagpabilin sa lubnganan. Atong ibalita o ipaambit sa kadaghanan nga si Kristo buhi. Atong ibalita nga ang pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan aron lang nga ang tanang tao nga mutuo kaniya makakaplag sa kinabuhing walay katapusan. Atong ibalita nga ang tanan mutuo kang Kristo Jesus, musalig kaniya, mutugyan sa ilang kinabuhi ngadto sa Dios, makabaton og kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. Katapos ang bersikulo busa, gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo o gisaysay niya kanila ang gisulti ni Jesus kaniya. Ang buti pasabot nga kita nga mga Kristohanon, dili lang igo nga nangalagad ta sa Ginoo, apan kita nga nasayod sa kamatuoran, kinahanglan ato kining ibalita sa uban. Ato ning i-share sa uban. Ato ning ipaambit sa uban kini nga mensahe. Sa pag-ingon ni Ginoong Jesucristo, adtua ang ako mga kaigsunan ug suginli sila. Si Maria ang gisugo, si Maria Magdalena, gisugo sa atong Ginoong Jesucristo nga adtuon ang iyang kaigsunan ug suginlan nga si Kristo Jesus na banhaw. Buti pasabot, kita nga nasayod niini nga kamatuoran, suginlan nato ang atong mga pamilya, ang atong mga kahigalaan nga si Kristo na banhaw. Wala siya nagpabilin sa lubnganan. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo, nagbuhi kini sa paglaom sa mga apostoles. Muna mga Kristohanon, kining nahitabo nga pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo, kini ang muhatag kanatong kalipay diha sa pagpangalagan. Kining pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo, mao kini ang muhatag kanunay kanato og buhi nga paglaom. Nga ang atong Ginoo nga atong gialagaran si Ginoong Hesukristo nga atong gituohan nga mao'y nagtubos sa atong mga kasalanan, ang dugo ni Kristo nga iyang giula dito sa krus mo'y naghinlo sa tanantang kasalanan, malipayon ta tungod kay wala siya nagpabilin sa lubnganan. Mo ni ang mohatag kanato kadasig, mo ni ang mohatag kanato kalipay sa pagpangalagad. Tungod kay ang atong Ginoo buhi, wala gyud siya nagpabilin sa lubnganan. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong. Niini nga kabuntagon. Ang akong mga pag-ampo nga unta, ang matag usa kanato nga mga magtutuo ni Kristo, magpabilin nga buhi ang atong paglaom. Tungod kay si Kristo nga atong manluluwas, wala magpabilin sa lubnganan.
Dalaygon ng Ginoo sa walay katapusan, atong duolon ng Ginoo pinagi sa mga pag-ampo. Gamahanan og dalaygon nga Dios, nagpasalamat mi kanimo Ginoo sa imong mga pulong. Nga nagpahinumdum kanamo nga ikaw wala magpabilin sa lubnganan. Apan nabanhaw ka sa pag-abot sa ikatulo ka adlaw niadtong gilubong ka Ginoo. Og ikaw karon nagalingkod ka sa tuo sa trono sa Dios. Og nagapaabot kami Ginoo sa imong pagbalik. Nga imo kaming kuhaon, ug imo kaming dad-on sa dapit nga imong gitagana kanamo. Hinauton ta Ginoo nga ang imong mga pulong nga among nadungog karon. Ang tanan nga makabati niini nga mga mensahe. Lord, maghatag unta kini kanilag dugang kadasi. Paglaom nga dili matarog tungod kay ikaw na banhaw ug mikayab ka sa langit ug ikaw karon nagalingkod sa tuo sa trono sa Dios nga Amahan ug ikaw among gipaabot nga mobalik aron paglalin sa mga tao nga nagsalig ug nagtuo kanimo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Ikaw among gipasinunggan, gipasalamatan niini nga kabuntagon sa imong mga pulong pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.